Atong hunahunahon permi nga sa panahon sa paghimo nato og report, kinahanglan nga tama ang tanang impormasyon nga atong isulat. Kay once magkamali ta, mabutang sa alanganin ng ato ang trabaho. What's up mga Guardian Bisaya? So welcome sa ato ang gamay channel. Sa mga baguhan pa lang nga nakabisita niya ning atong channel, balihog like, comment, share, and subscribe. So karong adlaw, doon na po tayo bagong panagisgutan ang may tungod sa report writing. So what is report writing? The process of analyzing notes taken where the 6 important elements are present. So unsa man kining unom ka elemento nga pinaka-importante sa paghimo og report writing. So number 1, accuracy. So kinahanglan tukma ang tanang impormasyon nga atong isuwat dito sa atong himuon nga report. Kay magkataon nga dili tukma, so pwede ta matangkas sa ato ang trabaho kay wa tay integridad, no. So panduha mao kining completeness. It must be answered the 5 W's and 1 H. So kinahanglan kining makita sa atong himong report kining 5 W and 1 H. Mao kining what, when, where, who, why, and how. So mao kana ang pag makumpleto ng 5W1H, so kumpleto ang ato ang mahimong report. So number 3 is brief. So kinahanglan mubo lang, di na nato tas ano. Pang-upat mao kining fair, kinahanglan patas, wa tay dapigan sa atong paghimo og report. So pang-lima is form and style. So kinahanglan ang atong gamiton dito nga mga words, kinahanglan mga simple nga dali ra nato masabtan. Ug ang uno mao kining paragraphing. So unsa may purpose sa paghimo og report? Una, to preserve knowledge, no? Mao kana una para ma-preserbar ang mga knowledge. Panduha, to provide accurate details, no? Para makahatag og saktong detalye. Pantulo, to aid the agency personnel, no? Para makatabang sa ahensya. Pang-upat, to coordinate activity within the organization, no? Para sa pag-coordinate sa mga kalihukan sulod sa organisasyon. So mao kana ang purpose sa paghimo og report. So karon mga Guardian Bisaya, maghimo ta og format or unsaon nato paghimo ang incident report. So pasensya na ray watay naandam, so ato lang ning i-handwrite. Guardian Bisaya, so mao ni ang ato ang bond paper ug maghimo ta og incident report. So ang una, ang heading, no. Sa atong heading, so dinhi sa left side, suwat dinhi ang logo sa Susya logo. Then name of agency address sa agency. Unya logo sa security agency. So mao kana, no, mao na ang ato ang heading. Din sa ubos ang di na to kalimtan dinhi ang iyang spaces dinhi 1 inch, dinhi 1/2 inch. So dinhi isuwat nato ang pitsa o unsang pitsaha. So date, dinhi 2, paasa nimo ipadang imuhang report, din gikan, from, then subject. Incident report. No, the sir or ma'am. Then imong body. So na rin ang 5W and 1H. Then ani mo ang gihimo nga taken action o imong gihimo
recommendation, sa ubos for your information. Then guard on duty. So dinhi printed name mo niya signature sa igbaw. So maura ka na mga kagwardyang Bisaya. Hinaot nga naamoy hibaw-an karon sa ato ang gihimo nga vlog. Daghang salamat.